Apoy ako. Namugnaw na gina akong tangkubo ba. Kinahanglan na gini nga adto kog doktor. Magpa-check up jud ko nga lawag yun. Hapon na ra ba? Asa mo ko ani pa-check up ha? Husto. Adto ko sa Tagbilaran sa Bugos. May mga update dito mga kuan. Kaya makacheck up ko. Sakit akong tangkubo. Sakit akong mga bukton. Sakit akong lawas. Ang number 1 nga sakit ako. Akong puson sakit. Ato ko. Kay manahalan nga ma-check up jud ko nga alawa. Okay, ketis sa panulinding. Pero nung nakasakyan, intang ang hunaw. Kasi matay kwarta ini. Doktor lagi turta. Pero matay kita kay COVID man. Pumat mo ko ng mga pasyente po bisig galisod ng ginawag. Kakiang nga. Di ko nung pa-check up. Kaya mahadlok og makubid. Pagkabukangan. Ihajab. Asa matay kwarta ini. Para pa dyan pasyente. Kini dyan na yung maabot pasyente isa ron. Pangortaan dyan na ron. Subutog din eh. Pero mo sakyanan 20 mil. Ita. Ampo lang ko ang naataw maabot. Tanya ko na ako sabi. Maon ba kanilang doktor? Doktor Tidtid. Ini check up ba ni? Doktor Tidtid jud. Kaya maayo jud ko sakit na ka arthritis mo. Nisuuna ko ng arthritis. Okay. Ngayon ko ani. Na ba kay tao no? Ayo. Oh, siya to. Sige ma'am, tawag mo balik ka kayo mag-like pasyente mo. Ay, sir. Siya to. Adok. Oh, siya to. Di ari ko doktor mapa. Balik ko sir, lingkod sir. Ano, sir? Lingkod. Oh, siya to, sir. So, Di ko doktor mag-check up ko kay nang lawas. pa-check up ka. Isa may gipamatin ni mo. Di, pa-check up ko ni. Ginawa ko na. Inhale. Patak 10 minutes ha. 10 minutes. Sige. Inhale. Exhale. Matay, sir. Naamo pinalitik na sakit mo, sir. Ikaw ni sir. Nagitawag ni siya o patol patig. Delikado ni sir. Naimayo ni sir. Sir, likod sa diya pa sila. Yeah. Kinahanglan nga mag-relax sa imong lawas. Nya dili ka mangusok sa bugat. Kay mo para ni kagabi sa mo tagtugnaw panahon. Sige. Unya to day. Pit na kay pata. Ano yung gulo? Baligya yung ano? Baligya. Tabaw ko para lagi ko doktor lagi ito. Pwede lagi madalang ito. Kaanap si Pia na kapay lang dito ng meeting. Oh, dali sir. Sige sir. Basta sira ko dito sira. Asa mo jigi pamati kasi mong ngalawas pre. Tan ano project galuya jika kuma. Ako pamati ko dok. Maningon nga ako lagi nakabawaan sa pamati sa akong lawas. Kahapon pa jud ko nakabantay ani. Nga wala ko'y gana mo kaon dok. Wala ko'y wait kay ko sa tanan was mode always ginagawa ko sa modok. Yang ako rin mga problema dok. Unsa man? Kay wala ko'y gana mo sa ko asawa. Patay. Anya, 6 ba ko sa? Unsa dok? 6 ba ko ni asawa? Tuwagon ko yung doktora na. Mutana mo 6 pa na akong asawa. Oo dok. 6 pa? Oo. Ako na kahit 6 pa. Ang problema na naadyo nimo. Oo. So, na kay ganan si mga asawa, yung mga asawa ni 6. Normal na na. Ano ko yung pangayon dok. Hindi kay ako dapat ko. Ako nga nurse ni. O sige, yung saman. So mga ko nimo bisitahin lang siguro ko dok. Kapani ko sa si angay na kong imnon para maayo ni akong gibati karon dok. Ayaw ka balaka kay kanay imong sakit. Daghan na masintik nga tambalan na nangayo. Na ako'y tambal mo to, ganito sa tambal niya dagang kapundok ko kasi gana mo na sakit ng taon panahon na. Na ako doktor na sayo juga na kay unang tanaw panahon nimo samot na kay imong kaway ka na sa was.
Mo na patulpatig na siya. Sige. Sige, Dok. Sige, resitaan siya kanahon ha. Ah. Kuha nga ba? Nawala ako sa lamin. Miso ka ba siya kung kuha ko sa lamin? Sakit ko. Tambal nga di. Kuhaan ba? Okay. Sabi saktong siguro niyo Atong tugangan dito. Ang epektibo dyan. Okay. Kini-epektibo dyan siguro ko. Siguro klaro. Okay naman tutuhan na to kay. Norit-norit na to. Ito ka, abo gusto nyo tambal. Ako ni kinatag niya. Siguro, ayaw dyan to. Sir, diyan ang tambal, sir. Imna ni sir, hunta dyan yung inom ha niya. Patataoran na to, siguro mga 10 minutos, patataoran, arong makita na itong epektibo dyan. O nabay changes ba sa mong panglawas? Imna nga, nagdugay-dugay. Dok, sure ka na tambal ni, mura may tanduay. Ay tambal na, mo na hindi pa inom sa mga tao po nga parehang sakit ni mo, ayaw man. Ang ayaw. O, imna na, siguro. So, subaran ko mo mga pila ka minuto. Mga 10 minutos na. 10 minutos. Pag human, pwede na ka mauli. Pwede na kumuli. Pwede na ka mauli. Nya di na kumubayad. Di, asa di mo bayar mo. Kining kambala, di kan pa ng Amerika, order mo ni. Di ka mutan ko presyo na. Pila ang presyo ni, Dok? 20 mil lang baso na. Mo na ayaw dyan na siya nga, bisag to. Grabe, 20 mil ang baso. Tungaan naman ni Hapit, Dok. Sa to pa, 10 mil, 8 mil na ni. Di mao din yung dosage kay ang baso gud sa ilagag bay. Ang ilagag ko mo tag baso kay hutlan tagagmay. Sige, ang gamay mo, Dok. So, subaran na lang pag 10 minutos ka. Mga maayaw ko, Dok, eh. Sige, jaro ka. Awit sa. Sigurado ba kang abot 20 mil mo kwarta? Abot ni, Dok. Sige. 28 man halin sa kabaw, Dok. Ina. Asa wala ginawa makalipti basig nakaliptan naman ako no na ba? Na. Sige na. Spasi. Kaya uy. Grabe kang doktoro, eh. Piling kortador, kay Gnaw. May baso. Una pa nang bilhin mo, nga. Sayang, 20 mil bang baso ani. Okay na. Ito sa tatawaran ha, 10 minutos ha. Uy, sir, masa ka sir? Sir, Saan niya ako, eh? Buhat, Dok, nga. Nakumanog inom sa imong ginsita na ko, ha. Ano, mo isam niya akong tiil. Ano naman ito ang ginisita niyo? Asabi? Mo isa, Dok. Asabi? Ay, mga kinaran sa lamin. Asa ang subayon ng gambal ha? Tanong sa Sige, ato, ano, klaruhan, Dok, kaya mo isa niya akong tiil. Dok, unsa man ang imong gipainom na ko, Dok, nga. Ano, pag human na kong inom sa imong ginsita, ano, mo isam niya akong tiil. Bisa kaya niya pa sa glass mo pipakikita. Tanong ka. Asa tanawon mo siya ni? Hala. Asabi, hanap mo na. Hanap. Pag inom na ko, Dok, nga mo, nga, unsa So, may sapa sa lagi kang pag-ibasa. Uy, patay, sir. Sana, sorry kay sa kay sir. Di mo rin itambal ako na painom mo. unsa man na, Dok? Matay. Ikaw mo sa bahay. Guys, okay, good afternoon. Naami sa Dampas, Tagbilaran. Yes. Naami diri sa ilan ni Von Walter Idol. Yes. Maximotive Vlog. Please support guys. Maximotive. Maximo tech guys. Taghan ng mga parts sa mga motor, mga ride na Naalis to. Oh, gusto na mo rubing ni sa bukbuhol sa kasa. Okay, basta i-subscribe ninyo niya. Grabe siya, ride. Ako ra ko tuloy buta sa description yung link guys para dito mo click naman dito. Shout out dahil ni Philip Gimalan sa Panglao sa Green Papaya. Shout out sa taga Green Papaya. Alberto Libres, classmate na zona. Shout out nimo isa iba pre. Shout out ako si Elmer Minyosa. Kuha ng first DB cousin, Elmer Minyosa. Wala yan ko sa vlog ko niya guys. And then, Beatmasters Production, Jim Jammer, Manlusa, DJ Jammer. Okay bro, sulpong na kayo mo sa anin. Kapre, isa ka pre. Istra na ba? Classmate mga kuan. Nag-istra lang pa. Oh, isa ka pre ni kuan. Katong Barcalo Lasso. Okay. Dated! Shout out tayo sa akong 35 subscribers sa YouTube channel. Guys, nakangan na to guys, Maximotive. Okay. Okay na? Yeah, hindi ka mo ikon ka. Shout out ko sa kung nasa kong loyo.
Guys, sa mga bagong mga viewers sa ito karon, make sure nga nakasubscribe mo, click the notification bell button para ma-shoutout mo na mo sa sunod nga video na ating paggawas. Yes. Okay. Okay, salamat. Okay, Idol family sa Dampas, Tagbilaran, City, Bohol. Thank you so much. Ako ante, Bon Walter Idol, Maximotive. Thank you so much. And then, thank you Lord. Mga na mo kasalamatan nga healthy mini ako sa karon. Okay? That's all guys. Okay.